atong tanan, no? O labi na sa atong bisita, ugasa ako sa kapitan dire nga igagaw. Labi sa mag-antoy o sa kapitan sa kanang atong bisita sa kanaang mag-antoy. Dili daghan mga ayo pay pulis, no? O mapasalamaton kay tangani ajud sila sa tanan. O kanaang mayong adlaw na lang kadatong tanan, no? Ang akong lakbit saysay sa kaagi sa akong pamilya, o ni karon nga, sus, grabe kapait sa amo ang pamilya sa una, sa wala pa ang patawid. Pagkaingon ko nga, magkalampos pa ka ang akong mga anak sa pag-eskwela. O, ano niya, na ang pagkaon-itaon niyo, kanang balangsoy, gabi, kamuti, kunya, kana ang pagkaingon ko nga, sus, kapait, gini ay ni nga, bisog tanong mo ito nga, nagpasalamat ko kay naabot yun ang Pantawid Pamilyang Pilipino program sa ako ang kinabuhi. O paano siya nga, dako kay kong pasalamat kay bayan ako party of vision sa eskwelahan o kanang mga project o sa kanasang mga unsay mga kinahanglan sa mga bata, mga pagpalit og sinina o kanaang mga basta atos mga bata, mga sa vitamins o tanan nga kinahanglan para sa bata. O nalipay jud ko dako nga ang Pantawid nagatabang jud sa ako ang kinabuhi. Unya, party po sa FDS, sus grabe kadaghan akong nagantunan sa FDS. Labi na jud ang right of the child sa mga bata jud. O jud na siya katungod sa mga kabataan. Ug ingon pa man sa katong pagsaksak sa ATM. Sa una di jud ko kay mo saksak sa ATM para sa bangko kay para makakubra ta og kwarta pero sa Pantawid nakakapon jud ko ug sa kanasang kuan partipod sa kanang itudlo nila sa mga ML nato, no, sa pag inot-inot sa kwarta kinahanglanon gid ay nga kung naatay kwarta ato jud na siya budgeton aron maka kanang pundo ta ba ya mo to siya kagumra na ko sa Pantawid. Dili na kuan kay di na nako gastuon og maayo akong kwarta inuto na niya ang supra akong ison sa bangko niya sa dayon adto na sa kanaang kuan nagsasabot ning panag-asawa nga magkabuyan niya na nagpabuyan ni ini harvest na mo sa mga baboy ang among kwarta amo nang mapundo kay na may makubra na ko sa Pantawid di naman kayo magamit nako ang kanaang kwarta sa harvest na mo baboy. Ug sa diyan na napundo na namo ang kwarta, sulagma lang nga naayuta ka baligya. O nakapalit lig mga yuta kay nakapundo naman ni og kwarta sa bangko. Nya na ang nakapundo ni kwarta sa bangko, ato siya nakapalit ni yuta. Nya wala ang ako mga anak kaluyan sa Ginoo kay nakalampos in town sila sa ang akong kamagwangan na kalampos siya sa pag-eskwela yang kurso kay PSIT Major in Computer ang ikaduha kanang nag-third year college nagbuol ang ako kay third year college na unta siya pero wa siya ni graduate kay so naminyo man kanya ang ang hinuon na lingaw siya sa iyahang tuburan vines kana si Pidot pero nalipay na sa ko kay naaman sa siya binuan naaman siya mahimo niya sa dayon na Pan, dako kay kausaban ang amo ang kinabuhi karon kaluoy sa Ginoo. Dako na kausaban kay tungod nga nakapalit ni mga yuta kanya nakalampos ang ako ang anak niya napay nag third year college nako ang iyahas ang gikuhang kurso kay wilderness niya ang ako sa manghuran nag kuan sa siya first year college siya ang iyahas ang gikuhang kurso kay wilderness di apon. Kanya nagpasalamat ko kay sa karon gani bisan og 17 pa ang edad sa akong kamanghuran pero kaluoy sa Ginoo na naitaon siya kaugaling ng yuta. Di sama na mo sa una mag-uma sa lain yuta. Mahinon, kagmay na lang itaon ang mabahin. Karon ang akong anak sa kamanghuran nga 17 anyos, pag-uma siya wala na ibahin ang yuta kay kaugalingon naman kaluoy sa Ginoo. Ug dili man ni Pantawid. Sus, dili mi makakaton nga pag inot-inot dili sa kwarta. Nya akong ipundo. Una mo sa na akong kuan sa katong muso na sa ron pagkapantawid ingon ana di ay ato yung budgeto ng atong kwarta dili nato kuan lang pataka ba ay manay ni tabo mo na siya nga
Karon manikamot lang gihapon ta, bisan og nakatawid na ta, manikamot ta kay dili ta magsalig lang sa gobyerno pirmi og tabang. Kinahanglan ta kamot jud nga mo barog nga makatawid jud ta, mga niron nga ako nakatawid jud ko. So, ako sa kay ko pasalamat sa atong gobyerno ug sa ato ang mayor nga gidawat din niya ang ni Mayor Arjan Jamanti, gidawat din niya ang programa sa pagtawid dinhi sa tuburan. Daghan kay nakabenepisyo, daghan kay nakadawat, no? Kung malipayo na kaayo kay dagko na kay madawat ako. Dako kay ko na dawat sa kuan purpose. Ya, naagoy bukas. Ya. Lipay kayo ta kay makadawat man tag dako sa financial. Ug dako kay ko pasalamat sa DSWD sa ato ang labi na sa atong tanang ML karon ni Alinhi dinisi ang na-assign dito sa gaan kini man si Ma'am Imapi Batukan Diliso. Daghan kay salamat ma'am ug kini si Ma'am Delia ug wala ko ka katong uban no di ta wala ko ka ina salamat kaayo mga staff sa DSWD nga niaging in town kamo jud ang mahimong pag-graduate namo labi na ni Ma'am Imapi karon bisan sa kalisod sa gaan. Grabe in town mo adto gid siya sa amoa sa daang kay kana ang aron lang jud kita nga makatawid. Nalingkamot siya nagsakripisyo sa iyang kaugalingon para lang jud nga makatawid ang mga purpose. Bisan tuod ug sa ka layo nya. Mo ni siya daghang kay salamat kaninyong tanan no o karon dako kay pasalamat kay ning paso na jud ko ning graduate na. Daghang kay salamat ninyong tanan.